Hi guys, may hapon. So, karon na ako sa balay niya. Nanlaba ko. Hello. Nanlaba ko. Pero naman ako amigo. Yo. Muna ako nag-basket. Kaya gani siya trip. Kaya basta mahagad na, hindi gani siya pabalibad. Muna yung ganahan ako sa iya. Dol! Patos ako dol ha? So, guys, mas patos ako guys. Ha? Patos ko daan eh. Sayap din na, sayap din na. Sayap na di. Ano man? Tako na, bahala lang kuan. Di pa man baho. Sino mo dyan mo lang medyas? Saan sa ligaw niya na? Laban masa mo baho na. Ala din na dapat. Sorry, ako na yung laban. Uli. Laban ko uli. Tamaran man ta. Adi, yun. Sakto na. Sakto na ka laban ko kay guli. Laban na ni. Biyahin na ni guys. Dul sakit na untiyan dul. Ha? Mawa na yung dua. Una lang eh. Pili na. Una lang. Balik ko naman oh. Balik ko lang ka naman dul. Bye bye. Hindi ka ni mo dul basta nakasize na no? Asa mo magduwa. Asa mo magduwa. Ano nangyari guys? Kami dito sa basketan sa Banban. Mag-warm up ko namin. Anong hapon mo na nung Isa may idea ba? Yung mga idea no? Dili. May idea day. Ha? High school pe dol. Anong hapon man tananong dol? Ano may tripping mo ganyan anong hapon man tananong? Mainit. May tom ko. Di ko tama ka ni puti. Takas kilang ring hari guys. Takas kilang ring. Dito ka shot. Dito ka shot ton. Atay lang eh. Muli namin kay manami ko. Kalau kami aneh, bahala na. Bisa kayak manuwa lang. Andam na may pilde. Sige lang, mura ko na anad. Anong lagot mo ka? Lain nami guys. Manamig dua guys. As usual. Mo lagi. Tayang ka guys. Sige lang, namin ang dua. Pasa ato uno. Talo guys, talo. Ulats. Sige lang, mura di anad. Balay doon niya. Bago ako nang uli. Ay. Lagi kayong balay oh. Dalawa kayo nabantayan dul. Dili ko matayon. Kumantay ka, kada duwa na to. Mapili tayo duli. Buwag ko tag duwa. No? Mapa man tayo panungan na kadaog tayo. Kaya ba tabla. Tabla dada. Wai, kok kita kata dapil ni, kita pilih. Oh, di pilih. Gano'y basketball always lose man eh. Lose streak man, lose streak. Sige lang. Marwata na anak og dunit eh. Mo. No? Pasingot naman ka. Pasingot naman. Pasingot. Pasingot da. Wala nga daog. Damot, pasingot damot. Ada lang high scope yan. Snack ba snack. So, mo to siya guys. Napatay lang punong yan. Nagpaabot eh. So, sunod na po no? Susunod din kayo. Kita din yung balik. Ganito TV, ano out. See you.